warahmatullahi wabarakatuh. Na pengningko si kuala utala hingga manusia dalam kalilintad na kapipi ang ginawa ng karayo-rayo. Nabatan na naman bagay na sangkaya dunia na sampai sa akhirat. Nagi mambu pagkapuliran sa mga anak unian maka penggulalan at kumaranuso. Nagi buso ano nga kalalamin yun mga department. Kurmata kanu tu nak witlila nga kana ko inorean bulawan munti apa pala de nagusto pingpong ni rami sa hinka ko pagataw abi ko kalumbayan suba inorjen na pamilya Makalin. Na gusto babayakan na putrin panganunan ang medalya bulawan. Nang bulalan ako editorami ayat na so Prinsesa Aima. Aging kanan so belagir ayat na so pamilya Mangkara. Ana di ketartupan aku usulok pudinio na tartupan yang neurona sudikan ginawa ina kay isa bansa ka ay mata na benaran na benar ka saray suli na isa basta undesan nakati na tetang kay ni busa suli sawasalam. Kerang
gon angin awai tanai no kung kamarau kung karena kadun kadun mapa mikir apa kan dua notai kuen rugi deneng
cây